Choy ato siyang latan sud sa napo kadlaw. Garo din lata. Nagka-aumento na taron kay ang silay ba kay gigaling na nato. Silay powder na to. Silay powder. Kay tornado sa nato. Tornado. Hala ka diha. Tornado. Hala na papel ko ng 50-50. Ikaw man ni. Karong panahon na kay murag pa kanang ting tugnaw human tinggakos po. Di na mo silbi mo sige tagakos. Dapat lutuan na og balbakuha wa. So, Tayo may katalang ka na hatag si Mamitsuna. kasi na-sponsor na? Mamitsuna magdadaro. No. Choy ato siyang latan sud sa napo kadlaw. Garo din lata. No. Ito mga choy. Saan niyo mapagluto? Balbakuha. Sponsor mga choy. Butangag o sa kilong sili. Awan na, daog na. Hello. Human, daksan bagi gumagahon. No. Wala, kumbati na. Nadagagakson. Nadagagakson? Ha? Online din Oo. ako. Kung mag-imagine ko sa asawa na ko. Juna. Wala na. Choy, kagabi naman, ato na sugdan ng pag-mekas-mekas. Ato na ilan lang atong mantika. Ato na ilan lang atong lamas, mga choy. Humad-mekas-mekas na ato kadali, ha? Choy, ato na ilan lang atong chili powder. Nagka-aumento na taron kay ang chili ba kay gigaling na nato. Chili powder na nato. Chili powder. Humad-mekas-mekas na ato kadali, ha? Mekas-mekas na ato kadali. Mga choy, ato na ilan lang atong peanut butter. Humad-mekas-mekas na ato kadali, ha? Dahil para mapilgin na itong lasa ba. Choy, ato na ilan lang atong white black pepper. Ay, horot. Mekos-mekos na ato kadali mga choy, ha? Mekos-mekos na ato kadali. Choy, ato na ilan lang atong food coloring na color orange. A little bit lang, ha? Kay human ato na yung mekos-mekos. Kay para mapila itong lasa sa food coloring. Choy, atong butangan og dahon sa kainito. Gamay lang. Human, mekos-mekos na ato kadali, ha? Ayaw na tulay. Mekos-mekos na ato kadali. Choy, ato na isa na atong the original tomato sauce. Ilunod na nato mga choy, ha? Biskot na. Human, mekos-mekos na ato kadali, ha? Hala ka diha. Hala, anak tornado, bagyong maayo. Choy, nalata na yun ang atong gilatan nga soja. Hindi mo nakadlaw. Mga choy. Human, atong hinahinayog mekos, ha? Kay para di mabungkag ba? Hala ba diha? Choy, atong timplalog mo din sarap. Human, tornado na to, ha? Tornado! Orange ang hisili. Gwapo mo. Bida, gwapo na. Gwapo. Choy, ato rin, haulo na itong balba ko, ha? Tara, pagka naamit din sa'yo, ano yo? Hala ka diha. Na-feel ko na ako ang ganaw 50-50 kung magkahon na rin. Ito na ibubod. Tara. Choy! Eday na! Wow! Kaon na mga choy. Ang lambot. Ano sa naman choy? Ang lambot. Ala, ang lambot yung mga choy. Hindi malambot na lima na kadlaw na. Gilatan. Oh. Duh. Iwaw man mga toy, gamitan na nag... Sila. La! La! Sila. Ay, upaw na may... Pero mga choy, lamig forma mga choy. Asa ka tong tatuan, wak man dyan tatuan. Busy. Ano sabihin sa? Busy. Busy lagi. Kamu lang. Ewan sa imong masulti na. Lamigiging luto ni Sir Maradol. Lah, ikaw. Gabi ko na niya. Ng eskwela mo doha? Kuya. Okay.
Ikaw, Choy. Sa may masulti. Lami. La. Ingon tao, luto-luto mo yung buko. La. Anak po deh. Mana ko? Aw, Choy. Wala po na padulawan ay. Arang ka daging maayo mga Choy. Mga Choy. Daging mga Choy. Pulbos gid mga Choy. Buka. Oh mga choy! Lady na! Wow! Og big shout out sa nag-sponsor dahil sa Balbacoa na si Chona Vistar Magdadaro. Salamat kay tanan mami. Thank you. Shout out! Og shout out lo ko ni Vincent Galagar, Jobet Baguio, Rosana Baga, Antonet Helbona Villarante, Kevin Monteroyo, Rosana Baga, Saldelo Batanya. Og Jose Benji Buseng, Autoro Queta, Amaleta Jimenez, Jobet Baguio. Shout out! Og shoutout ko ni Gian. Shout out! Og shoutout ko sa Lubitanya family og sa Gulisaw family og sa Manso family. Shout out! Og sa Lubinica family. Shout out! Og shoutout ko ni Isidro Salinas Disabili og Rodine Recol Section og Michelle Bore. Shout out! Og shoutout ko ni Burger King. Shout out! Og shoutout ko ni Richard Gulisaw og Madjos Alj og Jason Martilano. Shout out! Ang siya na kong Richard Monteroyo, Giking Monteroyo, Ricoy Riquizo, kang Punto Riquizo, ug kang Boss Doar Perpetua. Shout out! Og shoutout ko ni Ramson. Shout out! Og shout out lang ko ni Galatea Monteroyo Miskala og Attorney Melvin Miskala og sa ako mga igsoon nga si Andy, si Marcos og si Aldrich. Shout out! Shout out to Magic 5 og kang Renante Pasumala. Shout Ang out! siya na kong Ma'am Bern Temora, ug Ma'am Itzel de Grey, ug kang Chensan 2. Shout out! Sa wapa masatag niya mga Chino, comment lang mo go through og dagang salamat og thank you. Wow!